Maayong gabi sa tanan, mga kaigsuonan ko ni Kristo. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers sa atong YouTube channel nga mao ang Romano, Katoliko na Simbahan. Sa miaging part 3 ang atong hisgutan mao ang pagka Mother of God ni Mama Mary diha sa simbahan. Ug atong nakita nga gipadayag kini nga kamatuoran sa Dios diha sa Lucas 1:28 hangtod sa 38. So tataw og klaro kaayo nga siya inahan sa Dios ug magpabilin ang gahom sa Dios kaniya. So karon ani na usab kita sa Holy Rosary. Kining Holy Rosary sa gagmay pa mi wa mi kasabot no sa among apuhan sa una alas 6 sa hapon magrosaryo og sa kadlawon magrosaryo pamukawon mi pangusion pa mi og di mi mamata kay magrosaryo. So kato di ang gihimo sa among apuhan dako di ay kaitong kaayuhan sa among kinabuhi karon ang Holy Rosary. Nga bisan wala mi kasabot sa unang panahon tungod kay ang among apuhan iya gid mi nga paapilon sa rosaryo. So nakadawat kami sa grasya ni adtong Santos nga rosaryo nga gihimo sa among apuhan. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, kining Santos nga rosaryo mao kini ang dako kaayo nga importante nga event sa kinabuhi ni Jesus Christ ug ni Mama Mary. Mao na nga ang kaning tanan nga mga misteryo anaa sa Biblia. Sa joyful mystery nga atong pagahimuon Lunes ug sa Sabado, ang unang misteryo mao ang Annunciation, mao kini ang Lucas 1:28. Annunciation, visitation, pagbisita niya ni Santa Isabel, birth of our Lord, pagkatao ni Kristo, presentation in the temple, gipresent si Kristo sa templo ug ang finding in the temple nga si Jesus Christ at 12 years old nakita dito sa templo nila ni Mama Mary ug ni San Jose. So mao ka na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga kanang joyful mystery mao ka na ang kalipay nga annunciation no nga mataw ang ato ang Ginoo alang sa atong kaluwasan. So sunod mao ang sorrowful nga pagahimuon matag Martes o matag Biyernes. Ang sorrowful anaa din ha ang agony in the garden, scourging at the pillar, crowning with thorns, carrying of the cross, and crucifixion. So sa meditate nato, matag ampo nato diha sa Santos nga Rosaryo, atong gibalik-balik ang pagbasa diha sa Biblia nga natao si Kristo. Nagpakamatay si Kristo diha sa krus. So kining tanan mao ni giingon nga the most weapon nga prayer kay dinhi napildi ang mga dautan. So ang sunod mao ato ang glorious nga pagahimuon matag Miyerkules ug Sabado. Una, resurrection, ascension, descent of the Holy Spirit, assumption, o coronation of the Blessed Virgin Mary. So kining tanan anaa sa Biblia, mabasa nato sa Biblia kining mga misteryo nga anaa sa misteryo sa glorious, sorrowful o joyful. O ang sunod mao ang luminous nga ang gapuno niini mao si John Paul II, Santo Papa, nga ana ang luminous, ana din ha ang baptism at Jordan, wedding feast at Cana, proclamation of God's kingdom, transfiguration, ug ang institution of the Holy Eucharist. Kining tanan anaa sa Biblia. So sa matag recite nato ani nagaampo tag ato pang gibasa, mura gibasa nato ang tibuok nga Biblia once nga magrosary ta. Ug naa din ha ang mga pag-ampo diha sa atong simbahan nga mao ang Apostles' Creed, ang Our Father, Hail Mary,
ug naa pang ang pag-ingon nga glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit. Kumplito ni siya nga pag-ampo. So dinhi the most weapon ni nga pag-ampo. So kun ang mga Katoliko wala man gipugos nga pagrosaryo gyud mo. Pero kung magdebosyon ta as Catholic, magdebosyon ta ni ining Santos nga Rosaryo, dako kay ni katabang sa atong kinabuhi. Kay kung gusto ta, mao ni giingon nga kung gusto ta nga mabag-o ang atong pamilya, mabag-o ang atong nasod Pilipinas, mabag-o ang tibuok kalibutan, pray the Holy Rosary. Mao ni giingon ni Berhen sa Fatima nga iyang gipakitaan si Santa Lucia, nga gipakitaan kung unsay mahitabo sa mga tao nga maimpyerno. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga atong paningkamutan nga magrosaryo ta. Wala ta gipugos pero muduol ta kanunay ni ining Santos nga Rosaryo kay mao ni ang the most weapon nga prayer. Kung gusto tag kalinaw, maangko na tong kalinaw. Kung nagaampo kita ni ining Santos nga Rosaryo. Yes, gabalik-balik siya. First mystery, nagbalik ang Our Father, nagnakapo kag Hail Mary. So, gabalik-balik man nga ang uban moingon na unsa man ang pag-ampuan nga balik-balik. Pero sa matag beads niya na pulong sa Diyos. So, once you recite the Holy Rosary, sama lang nga nagbasa ka sa Biblia. Kay naa din tanan ang event, ang dako kayong event sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo diri sa kalibutan. So, mo na atong paningkamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo nga magrosaryo ta kay dako kaayo kini bisan sa akong kinabuhi. Sa una, dalaga ko maningkamot yung kong magrosaryo. Undang-undang akong pagrosaryo hangtod nga naminyo ko na wag tang nagyud ang rosaryo, pero mosimba lang gyud ko, paningkamutan lang gyud ako nga mosimba, magbitbit sa akong tulo ka mga anak. So hangtod nga naamiga nako or na-close na mo ang among coordinator sa parokya sa Bula sa Chinsan, nga di gyud ako makalimtan nga kanang Chinsan mao na dinha ko murag nalig-on ug nakahibalo kung unsa day mission nato bilang mga anak sa Dios nga atong nadawat ang threefold mission nga ato gyud ining buhaton. So mao na nga diha aduna ako'y usa ka amiga nga among coordinator nga magrosaryo gyud na siya humanon ang upat kami, ang upat, ang joyful, sorrowful, glorious ug ang luminous. Tapos pag maglakaw mi mag-adto mi og mga katilingban, maglakaw magrosary, magkupot og rosaryahan ang ako ang pinaka-close nga si Ate Babes Darang, no? So didto ko nakat-on sa iya, miingon ko, Ate Babes, gusto ba gyud ko mga magrosary? Siya ihatag na sa Ginoo sa imuha Diyo, kung ihatag na ni Mama Mary sa imuha. So tinuod ihatag ni Mama Mary sa ako nga magrosary ko. No, mao na nga mga kaigsuonan ko ni Kristo, ang rosary kung gusto ka nga mobag-o ang ato ang pamilya, ang dagway sa tong pamilya, ang dagway sa tong kaugalingon, mag-pray the Holy Rosary ta. Kay usa ni kada kong weapon dinhi napildi, kinsa may napildi ani sa pagkatao ni Kristo, sa pagkamatay ni Kristo, sa pagkabanhaw ni Kristo, ug sa kahayag ni Kristo, kinsa may napildi ani. Tinuod karong panahona anaa kita sa COVID, murag nagpanguan ang atong hunahuna karon nga naa na ta sa kalisod, murag dili nato masabtan. Bisan ako dili na ako masabtan og unsa na, pero bisan og ingon ana na atong ipadayon kay ang Ginoo gugma, compassion ang Ginoo, naa siya nato kanunay. So atong paningkamutan nga magrosaryo ta aron malig-on ta. Pray the Holy Rosary nga og pwede lang humanon ang upat
ako dili na ko makahuman og upat, pero sa una sa dito pa ko sa San Benedito del Tronto, ako ginanghumanon kay akong amo matuog pa man sa buntag, mamata pag alas 11 maglingkod dako. So mao na ang mga kaigsuonan ko ni Kristo nga dako kay bisan unsa kadagko nga pagsulay nga moabot sa tong kinabuhi. Kung magdevotion ta ni Mama Mary, magdevote ta sa Holy Rosary, doon na dyan mga kaayuhan nga moabot sa tong kinabuhi. Mao na nga atong paningkamutan nga sa matag adlaw makarosaryo ta. Kay kining pagrosaryo mao kini ang pagpaduol nato sa Dios. Maduol tag maayo, makuan ka ita ni Mama Mary once nga magrosarita. Pero permiro ni mong rosaryo lisod jud kaayo kay murag maglabad mong ulo no, murag daghan ka tentasyon. Pero kung sige na ka mupadayon na siya. So, mo na mga kaigsunan ko ni Kristo nga ang Holy Rosary mao kini ang pinaka-importanting event sa kinabuhi ni Jesus Christ ug ni Mama Mary dinhi sa kalibutan. Pinaka-importante nga mao ang joyful, mao ang sorrowful, mao ang glorious nga dinhi napildi gyud pag-ayo ang mga dautan sa glorious. So mao na mga kaigsuonan ko og ang luminous mao na nga atong paningkamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo. So sa ako nang giingon nga kami sa una naga-rosary mi mga sa batan-on pa mi mag-adto-adto mi og lain nga kanang lugar kung asa ganito adto mi. So mao na mga kaigsuonan ko nga daghang mahitabo sa atong kinabuhi. So ani na lang ko kutob og daghan kaayong salamat og sa sunod usab ang atong paghisgutan mao na ang Lent ang Kwaresma. So maayong gabi ug daghan kaayong salamat ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe ug sa pag-view or pag-share aron maka-spread pud ta ngadto sa uban nga nagkinahanglan. So maayong gabi ug daghan kaayong salamat.